ko sudan madala anis balay ba? Saan man nako ron oy? Lingaw man, wa man nang gawa sa mga isda. Pero sige lang, naalagi mo tukob karon. Trust the process lang ba? Turo. Dakuha toy, sayangan nakatakas oy. Yati butaluan akoy. Pero sige lang, kagabay sa unahan ba? Bisuda ni mga nabuhi na ta sa sapa oy. Watay kuha ba, watay sudan, watay makaon sa balay. Pero sige lang, basig dagan pa na sa unahan. Uy, diara oh. Yati, nangaikyas na po doon. Butaluan na dyan ako oy. Yati, kisa mo itong bana sa unahan oy. Batugwa siguro ng gawas ang isda ba? Kay bana kayo. Ya. Di mo maigo ha? Yati, si Arkay mo na oy. Uy, Arkay. Ya. Bang! Yati ka mataga. Banto rawan na noon nga isda. Hindi mo na yung gibulabog niya. Uy. Kisa ka parang badlungon ko dire. Imuhay ni isa ba? Kaya maging anak ang istorya. Kabalo ka ako nakauna dire. Ngano na atubog ka dire. Uy. Malay kong naabati ka dire ah. Kaya dire mapagpadulong ang isda. Ina lang dyan nagbulabog ka sa untar baho dire. Para di ko kakuha. Hawa para ko dire ah. Ito rin dyan nakamalas akong pagpanagaga. Depende na rin sa atong diskarte. Padagana itakuha. Padagana na yung gusto ah. O tanawa na nanipi. Di ko ba't sa kong taga. Kagaya oy. Bahay na kay bay. Tanawa na ni ba? Murag ako na kay ni ba? Biraho na ako ni ba? Yes! Nakakuha na ito ko ba? Nakuha ba ito ka? Tanawa! Si Arke lagi hinungdan at ubay. Nawa ko kakuha. Tanawa wala na siya di. Nakakuha na ko. Na! Yate! Nakakuha na isa bay! Di ko gusto ko itong siyari makakuha oy! Dapat ako pod! Apa yun? Uy! Murag ninigas na ubay! Da! Siyaro ka! Makaingyas ba ka? Dako kaya kung nakuha ka pisi bay! Pisi! Siyaro pagdili ka ni Mao? Agay! Sabi ni! Mamaak man bay sa gita sa akong kamot oy! Yate! Kagipa ako ni mo ha? Da! Siyaro buhi ba ka ha? Nakakuha kang buwang mo! Dako ba ito kayo na krabi, bay? Beg! Nakakuha na kong krabi, ah! Okay! Kusuga, mamakan niyo, oy! Lubala na lupakan ko, basta dako kayo kung nakuha! Yate, dito ko masugot, ang isa na akong makuha, bay! Mubalik na kong tagabi! La! Uy! Murag naanap po ni Kaunso kong paon ba? Kine! Murag makajakpat na bukuan eh! Wato sa kusaunahan, be! Basig napin ni isoon dito ba? Hala, murag dako, dyan ba? Kay grabe man makapaak sa kong paon! Hala, di arad ako wata si Eloy! La, murag dili man ni si Elbay, iputi man kulon! La, unsa ka ni ang klase nga mananapan eh, pero sige lang, jackpot na ni! Uy! Asa to? Yay! Nakakuha na ito ko! Tingnan sana ni mo Bertay! Ako man to! Usay mo ha! Nga sa kuha man ni Kubit! Pero dili man itong ikat sa ako! Nga naabot man dira! Salamat din ako! Nga naabot rin! Nga ni Kubit man sa kuha! Kawatan mga ika! Imbis kaya kuha ng tatabay! Ay nakalampag ra! Kaya nakuha naman din ako! Ang binabit! Ang kuha man tanabay! Lus din mo! Bahala ka dra! Sa kuha ni Kubit! Pero duha na kabuka ako ay mo ha, isara mo na mong madala sa inyo. Bukogon pa dyan kay krabi. Yati ka bata ka. Ipapaakti ka sa akong krabi, be. Wah! Naglagot! Kaya na ko duha ka buhok. Yati yung kagagawa ka kay,